ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa itong pagkaimusing kabutana, gikalawaan at ang daan sa itong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong shot suliran. Tawagan ako sa pangalan nga Tony. Hingkod ang pangidaron. May ka-live-in ug may usa mi ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin gini sa yuta ang akong napalit nga milabay na lang ang duha ka tuig human ko makaimpas. Wa pa man ko hatagig titulo o deed of sale sa tagya sa yuta. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pamina ko pa, Oh, mayo kinauli ka dayton niyo. sweldo man ron pa, o weekend sub. Si Tanya pa, si Dodong. Ay, murag doa tos kwarto ninyo ay. Sige naman nagpanirado sa iyong kwarto uban sa iyong anak. Ha? Dili kayo makigsulti-sulti na ako ng imong asawa. Ug usahay, murag nasabtan ako nga naglikay-likay na siya nako. Nasayop ka na siguro sabot na. Gusto unta kong makigsulti niya pero basin, dili siya komportable. Ako sang sakon pa. Papa, bit ko. Uy, kabuta sa kong junior. Hag papa bi. Lami. O siyempre, nagidag lamis papa. Uy. Oh, nga naman ka? Magkatingog-tingog diha. Di lang ka mo kiss na ko? Amaw. Ano naman ka? Hilaw ragi kay kagpahiyom. Mag-istorya niya ta. Bayan sa usama na. Papa, lami. Oo, nalimot na ko. Oh, dira oh. Yay! Jelly! Nagagawas na ang bugoy din sa atong kwarto. Nalingaw na sa akong sinugatan niya. Gusto pa itong gusto rin mong pag-exultian ako. Tony, di na ako komportable din sa inyo. Pero may man kung wa ang imong mama. Kay mo ato sab sa imong usa ka igsuon ba nga to ang maminyos bukid. Kamiras papa nimo dinhi ang mahibilin og ang atong anak. Kitang nagminyo. Pero mura man hinuon og kamis papa nimong nagminyo. Ha? Kay di ay. Nga kamera man ang niasbay permi. Natural kon mangaon mi. Agdahon gyud na ako sa papa. Magdungan mi taon. Di na ko komportable ana. Maglain na lang tapi. Ha? Ya. Asa masabta? Ay, timing ay. Kanang yuta ni Fredo sa atbang, iyan ang giluti-luti. Gibaligya ba? Labing minus 50 square meters. O kung gusto kag dako-dako,
pwede ka makuha og 100 to 200 square meters baron. Mao ba, ma? Gusto man ka mong maglain. Maayo na kay naras atbang ni atong bay. Og mamonitor pa man namo ang imong asawa ug anak kung tuwa ka sa syudad magtrabaho. Kay kung makadata na kuno ka og katunga, pwede naman kuno na nimong mabayan. Oh, sige ma. Sige. Mukuha ko glote diha. Recorded by X Thunder Gaming. $100 square meters ang gikuha na ko lote. O pagkadata na ko og katunga, ako na dayong gibayan nga kanang payag ragod, half concrete o half amakan. Hangtod nga ako naimpas. O unya, Walang dayo ito nino. Naimpas na diay nimo ning imong luting nga gikuha. o ma, kaluoy sa Ginoo. Ug ang sunod niya na akong project ma, ang padak agamay ning among bay. Kay abdos naman pod good si kuan Tanya. Mudako na niya ang among pamilya. Aw, magduhan na di unya ang akong Yay, di naman kamadoan ni Ate Mos Bukid. Kinian naman ko'y makalingawan nga apo din his dool. Mao gyud ma. Unya, saman, may titulo ka na aning lote, ha? Ha? O, wa para ba ma? Impas naman ka kaani. Pangayo og tituluan ni dong. Aron nga hingpit na gyud ang imong panag-iya ining lote, ha? Sige lang ma. Ako lang na nang ipatiman ni Tanya kay nahibaw na baya ka. Wa ko permi dinhi sa ato. Maulir ako dinhi matag sweldo. Kay nga akong trabaho to ama sa syudad. Uy, Tony, ati man na ni, oy, titiguang nabaya na spredo. Simbako, og unsay mahitabuan na. Doon na minong ko yung mga resibo sa akong pagbayad ma. Na ko yung mga resibo diri sa acknowledgement ba? Uy, acknowledgement reset. Oh. Di na, oy. Titulo og deed of sale gid ang ligon nimong kuptandong. Aron dili na malalis nga ikaw na ang tag-iyaan ning loteha. Gusto tas mama mo, pre. Paniguro mo ano ay pagsaligan ng resibo nga imong gikuptan. Titulo og deed of sale yun. Aron ay kulba ba? Tabi tawang akong asawa ron sa tagya sa Yota, pre. Kadyas pre ang akong asawa. Kadyas Hello, Tan. Kapoy naman kung balik-balik dito ni Noy Fredo nga tag-iya siyuta. Di man ko na siya kahatag na to dito lo. Oh. Sige mo lang ni siya saad. Ha? Giabot na giron og duha ka tuig sukad na impas nako ang akong data-datahang yuta. Apan, wag iko'y gikutang titulo o deed of sale ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapalit og lote nga akong data-datahan nga may gidak-on nga 100 square meters. Naimpas na rin ako apan wa pa ko'y titulo. Delikado ni bisan doon na pa ko'y mga resibo? Ikaduhang pangutana, nagsige mi og pangayo og titulo og deed of sale apan magsige lang og saad ang tag-iya sa yuta. Unsa man ako nga mapugos og hatag ang tag-iya sa yuta ana? Ikatulong pangutana, may bahay na baya ko nining loteha ug plano nako gani nga ako ni padak-an. Pero nabala ka masag ko ini? Unya na lang ka ako magpadako sa akong bahay kung may titulo na gid ko? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba nga ako na lang ang motrabaho sa deed of sale o patitulo ining yutaa? O papirmahon ko na lang ang tag-iyan ining yutaa? Pero unsaon man? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tony. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. It's me. Ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional na itong mga pangutanag, mga problema. Agoy, ipadana guys atong hisgutan, ato ang suwayag hatag tambag be. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang
Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan gud ang pamaagi ha kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. And guys, hangyo please adto lang gud ipadala sa kini ang Akong Suliran official writers page. My big thank you and big shout out sa tanan mga nag-like. Please continue to like and follow me at Elaine Tantenco Bathan on Facebook and Attorney Elaine Tantenco Bathan, my official page. Please continue to like and follow DYHPRMN Cebu sa Facebook. Mapaminaw ninyo ang mga programa nga inyong na-miss for the day kay base na busy, wa kaablis ilang mga radyo, di maguol na atay YouTube ug DYHP nga Facebook account. Salamat sa mga tagagawas nato nga padayong naminaw, nagsubaybay sa ato ang programa ug sa tanang programa diri sa ato ang stasyon DYHP. No, sugod pa programang Attorney Rofil Banyok hangtod sa ato ang programa, hangtod no mahuman mo sign off ta. Salamat kaayo ninyo. Dili lang sa inyong pagpaminaw kundi sa inyong yung pagsalig sa ato ang station nga di lang makahatag ninyo lingaw, but kaalam ug pagsabot sa mga nangahitabos atong nasod. Kay grabe kaayo guys. Let us not help spread misinformation. Di ta magpataka og pada or post or sulti og mga storya nga di mao. No, pilian ninyo please ang inyuhang mga gina-like o gina-follow o gina-share. No, nga to make sure nga ang tanang inyong gi-like, gi-follow, gi-share, legit na ug sakto pod ang iyahang analysis. Di man na problema nga lain-lain gyud baruganan, no, na ay pro, na ay anti. Ang importante sakto ang ato ang basihan. Kay do not help spread lies and misinformation because we are not helping, okay? Si Tony ni Padani kay naa ni siya'y problema, no? Nga punto legal. Di na to isulti ang iyang address, isip pagrespeto sa iyahang request, kabahin sa yuta nga iyahang napalit. 2 years na lang, hapit na maimpas. Pero, wa pa sad siya hatagi og titulo og deed of sale. Okay. Si Tony, ning suwat ni kay gustong malamdagan, no? Kay, dili di ay, sayo. Naimpas na niya, duhak na katuig ang nilabay sa iyang gidatadatahan, pero wa pa siya gikuptang titulo. Okay, unang pangutana. Nakapalit siya glote nga gidatatatahan nga may gidakon nga 100 square meters. Naimpas na nila ko apan wala pa siya titulo. Delikado ba ni bisan doon na pa ko'y mga resibo? The answer is yes. Dili resibo ang pruweba para makahibaw ta. Well, these are supplemental evidence, but the strongest document, ang pinakalabing likon nga dokumento, Kuya Tony, nga makapamatuod nga napalit ni nimong yutaa are this. Una, ang deed of absolute sale nga giperma sa tag-iya, pagpamatuod nga nabayra na nimo ang kanang maong luna nga 100 square meters para aning kantidad. Ikaduha, ug naa manggani nga nabalhin na ang titulo or maski ang tax declaration kung dili ni tituladong yutaa nganha nimo, no? So kinahanglan yun na siya nga maklaro ug mausab. Dili lang ang resibo. Kaning resibo, proof ra of proof nga giya as with the deed of absolute sale, no? Ikaduhang pangutana, nagsigi mi og pangayo ani og titulo og deed of sale apan magsigilag saan ang tag-iya sa yuta unsaon man nako nga mapugos og hatag ana ang tag-iya. Una, pwede natong magpadatag demand letter siguro duol og abogado, hulgaon nato slide kay murag dugay na kaayo nganong wa pay deed of sale, no? Or ipatawag nato sa barangay kung silingan. Og di gani gyud I think mag specific performance na gyud ta ani kaso didto sa korte tabang ang usa ka abogado kay murag ngano manis kuya naad siguro na something fishy ay nganong di man kaka-execute og deed of absolute sale kuya. Ha nga gibaligya man kana nimo maski kana lang no nya mangutana sad kung tunig gisusi baka ni natog sakto nga siya gyud tag-iya aning yutaa usa ta ni palit kay di ba guys I always remind you sige gyud tag remind ninyo ayaw mog patakag palit og yuta. Susihag yun ninyo nga dapat ang nagbaligyaan ng yutaa na ay saktog igong katungod pagbaligya ana, no? Kay nga naman siya'y tag-iya, nanunod siya, naa siya'y pruweba, na extrajudicial, or naa siya'y SPA from the owner of the property itself. Okay?
Katulong pangutana, may balay na baya kuno siya anang loteha. Nya plano niyang padakan. Pero nabala ka sad siya. Unya na lang ka siya magpadako sa balay kung may titulo na gyud ko. I agree. Husaya usa na ang kanang imuhang pagpalit sa yuta kumpletuha sa ng mga dokumento kay inigkuha po na to building permit pohon sa pagpatukod anang yuta. Di biya po ta pwedeng magpatukod yuta way building permit ha. Chismes. Unya, need man na nga i-prove nimo nga ikay tag-iyas yuta unsa may ikapakita nimo problema na sad sulbara usa na to ni. Ikaupat o katapusang pangutana, pwede ba nga ako na lang ang motrabaho sa deed of sale o patituluan ning yutaa o papirmahon ko na lang ang tag-iya sa yuta unsaon man? Yes, why not? Mo na niingon ko nga moduol tag abogado para atong hulgaon slight mo padatag suwat. Pwede sad nga magpatawag tag meeting, papirmahan na lang sa deed of absolute sale. Ikaw nalay hikay ana, gastuhin na lang nagamay, unya ipaw nalay pabalhin sa titulo. Pangunayin na lang na kaysa magka-problema ka later on. No, nakahuman naman kag data-data siguro no tigom-tigome pod kung pilay bayranan ana sa buhis pagpabalhin to ensure nga na-transfer na aron hapsay ug malinawon imong pagpuyo. After ana nanang titulo, nabalhin na ana kay igong dokumentong pruweba hala, renovate galore, expansion na dayon ta ato na dayon padak-an ang ato ang luna kay at least dili na ta magka problema ana, ha? Kay mas kapoy man, mas hasol man siya kung dili nato ingon anaon. Okay? Magka-problema niya ta later on. May nang malinawon ang atong pagpuyo. Hinaguan baya ng Tony. No? Kaning mga yuta niya. Kita ba, mamaligya ta dita mangilad og laing tao. Uy, maluoy mo. Hinaguan sad baya na nila niya. Kamo sayon-sayonon ra ninyo. Kangilan ninyo guys. No? Ayaw mo ana. Ay pamintaha sa kahago sa uban. Trabaho og lihok og inyo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.